Guys, Alan Sanity is back. Kanina lang ang microphone akong gamiton kay wa may ayo tong isa. Kanina lang akong gamiton guys kay mas nice sa iyang quality sa iyang audio. Need ko mag-shave do. Anyways, di, gabi ba kay nakainom jud ko. Di man ta kay ko mo inom diri sa Australia like mo inom ko if muli ako sa Philippines pero gabi kuan kanang nahuman akong trabaho. Ay wala po ko nahuman og trabaho ato. Nilingkod ra ko ba kay nahuman na ang kanang service gani dinner. Pero naa pa ko'y buhaton kanang limpyuhan pa na akong kusina nga na gani wala pa ko'y panihapon, wala pa ko nagkakaon og panihapon. Unya dito ra ko sa gawas, nag-vape-vape ra ko didto. Unya niingon ang kuan kanang isa sa mga waitress nga there is a Filipino guy. He wants to meet you. He wants to see you. Ano ba? There's a Filipino guy, ganahan daw siya nga makigstorya nimo. So, para nako, I thought nga kana gani magstoryahan ra gud mi like basig taga Cebu po ni siya, basig Bisaya po ni siya, basig local balon sinawong niya, basig Batanon po ni siya, basig you know, basig ka edad ba, basig ka vibes nako ingana. So mao na to, niadto ko didto, baho pa ko kay kung kuan gud, gikan og kusina ingana. Pag-abot nako didto, tiguang na siya, like mura na siya kanang nasa siya mga 40 siguro, ingana. Unya Tagalog siya, taga Ilocos, Ilocano, nga na gani, taga Ilocos siya. Ana ko nga, taga Cebu ko. Amo gini ang problema nako no, kay di ako kamao mo-Tagalog. Mas prefer ba nako mag-Bisaya, English kaysa mag-Tagalog. Di ko kuan kanang di ko kamao mo-Tagalog. I think mga kasagaran sa mga taga Cebu kay dili man kay hilig mag-Tagalog. Taga Davao naon hilig og Tagalog kay uyab na ko taga Davao man ya. Most of kuan mga words nga ilang gamiton kay Tagalog. Nya mo na 'to, lingkod nako, paglingkod nako naa na dayoy kuan kanang naa na dayoy schooner may tawag ana kanang glass ba, baso sa beer ba ingana gani. Kana gani imuhang kong igripo god ingana kay mao man ako ang gitrabahoan diri sa Australia kanang naigripo nga beer ba, bar gani ingana. So mao 'to, tagaan ko niya. Sir, gi-sir pa ko like medyo ganahan tawagan kog sir oy. OA kayo, "Sir, upo ka dito sir, halika dito sir." Anaan na siya ba niya. Hubog na siya guys, like grabeha lagi hubog na siya guys as in like inigstorya niya no kay mopisik na gud yang laway gud. Like ako ang kamot ginag-ana sa kanang lamesa, di man to lamesa, like kanang counter ba. Ana ako ang kamot nga inigstorya niya kay diri man siya sa kuan ako, kilid nako. Inigstorya niya kay mopisik yang laway diri sa akong panit. Mopisik yang laway daw ako nga hubugan na nimo ana ko nga "How long have you been drinking?" Ano ko ba nga, "Kanina ka ba dito sir?" Hanap ako, sir muna ko siya. Siya nga, "Oo, kanina lang kami, bla bla bla." Nya siya ray Pinoy, ako ra po'y Pinoy, kami ra duhang Pinoy. Saba na kaya siya, kusog na kaya siya magstorya og kanang Tagalog ba. Nya kasagaran sa kanang kuyog namo kay mga Australian gud, like ang tapok, Australian diri tanan. Kami ra duha ang gikan og kanang laing nasod kunuhay ana ba. Nya mao po ni mao kwarda nako kana ganing makigtapok ka sa kanang mga foreigner, unya unsa guro tan-aw nila namo adto gabii, nga kusog gyud imong istorya og another language ba kana may uban nga kanang masuko gani or samot na mga hubog na ba subaan yung duha, "Uy ara ba, unsa man na inyong gipang istoryaan dira?" Ingana. Pero ako siyang gipangutana nga, "Matagal ka na dito sir?" Kay ako niani ko og Australia kay 2020 man, ana ko niya. Ana siya nga, "Oh, 2010 ba ako dito, 2010." Nya ana siya nga, "Ano ka ngayon kanang unsa kuning papeles nako, like unsa kuning visa nako ba?" Ana ko nga, pumunta ako dito sa ano, Australia
Student visa ako noon. Ngayon ano na ako, sponsored ako nila. Unya ako gipakita aga ng boss nako kay nara man naglakaw-lakaw ra man akong boss. Nya eventually ako ang boss nga nilingkod pod, nitapad pod nako ana gani. Pero wala pa siya nitapad ani, kami ra duha ka istoryahan na, eh. Nya moto na ana siya nga siya nianhi siya diri 2010. 2010 siya nianhi diri. Unya ako ato pag-anhin ako year 2020 student visa akong akong kuan visa. So kanang student visa temporary na guys, ma-expire na siya. Nga na gani dili ka citizen diri, mura ra kag turista ba nga ni eskwela ra ka diri, nga na good student ra ka diri good. Pero iya pag year 2010 niya is permanent resident na siya diretso. Ang buanga lagi kay ang iyahang visa ato nagtrabaho siya og farm. Mao man jud nakasagaran kuhaon diri sa Australia kanang mga skilled workers gani, farm engineer, nga na ba teacher, nurse, kanang mga ana mga technician good, technician may tawag ana. So pag anhin niya the year 2010 kay kuha na siya kanang permanent resident na siya diretso. Nya naa siya gipang-advice nako ana siya nga kuhaan kanang mao daw ni buhata, mao ni buhata ngani ngana niya. Dili siya taga diri, nibisita ra siya diri sa amo ang lugar kay ang iyang trabaho mura siyang DPWH version sa Australia gani. Ang kanang mga highways, mga ingana ilahang trabahoon, mga karsada, ingana. Maghimo sila mga bagong karsada, asphalt ba, kanang mga kuan ba. Mga road signs, ingana gud, mga sementohon ng karsada. Niya kuan kanang ako siya gipangutana, so citizen ka na dito? Ano siya nga, citizen ako. Ang anak ko niya nga dual citizen yung ano mo, ano siya nga, kaya ang nindot man gud daw, basi raw na mag-dual citizen ka kay daghan daw kayo kung kaan ka ng kuti ba, like samok kayo, like ang meaning ang dual citizen guys kanang Pinas niya Australia ingana gani. So daghan og samok daw na mga ingana. Ang gikuha niyang citizen kay Australian, so Australian citizen na siya guys. Like Australia ko ni lami na jud kay hawa dito no kay kuan ka ng after namong storya mura na gani kabalikon ako sa kusina kay unsa nang orasan yung ganahan ako mag-shower kay mahal atang kusina ni, oily pa kay atong lawas baka nang imong liog gani kay inigianan nimo mudikit na imong liog sa imong kuan kanang mga panit sa imong liog. So every time nga mahuman ako sa akong tagay, ana inigtan-aw niya nga kahumanon na gani ko. Iya ring tawgon ang kanang waitress nga, "Hey, can you give us two? Can you give us two? One for me, one for Christian." Christian may ngalan ako dere. One for Christian. So mao to nga palit na sad nakahurot lagi mig upat lagi buanga to. Hubog na ako siya good murag ganahan lagi siya makigstorya nako. Busa ni nabantayan ako diri sa Australia kanang layo man gud gani amo ang town, layo gani amo ang town sa kanang dagko nga city gani kung ato ni ibutang ato ang town no mura ko og naa sa kanang kuan Batanes kanang ana gani kanang layo jud kayo ba nga mobiyahe jud ka or butang na daw kanang kuan unsa may pinakalayo sa Tumoy siguro sa ganing dili gid siya ingon nga Cebu City, ana Davao City, Manila, ana gani like mobiyahe ba ka ba kay layo kaayo ngana. Mao pong naa ra pugod diri kay diri man ang mo-sponsor gyud, nga diri pod mo kuhaan dako og possibility nga makakuha jud ka og sponsorship, makakuha ka og permanent resident, makakuha kag citizenship ingana kay gamay ra man gud ang mga anhi diri like walay mo sacrifice og anhi diri ba. Wala gani kanang ang ganahan sa uban is like kanang nara sila sa city, nailaganan, may mga sinehan, may mga mall ingana, na mga beach mo ginailaha pero if ang imuhang goal
is para ma-citizen ka or para ma-permanent resident ka, mo-sacrifice jud ka, eh. Mo-sacrifice jud ka. So, ako para nako 'no, mura ra akong nagsakay og barko pero ang barko kay naa ra sa yuta. Ngana gani like mao ni amoang town, ang kaning town namo kay mao siya barko, unya mud biyahe ka og layo para mo kuan like mura kag nag-island ka dira ba. Mura kag nasa island, mobiyahe ka para moadto ka og mall nga dako, moadto ka og kanang city nga dako. Kay diri walay McDo, isa ra ka tindahan, isa ra ka bakery, nga gani like gamay jud siya nga town gyud. Unya siya dili siya taga diri, taga layo-layo po siya nga town like mga 3 hours away siguro nga town ingana. Nya ipangutana ko niya nga, anong unsa daw gigamit nako diri daw kanang maglaag-laag ko, ana ko nga, "Wala mo ko gigamit nga maglaag-laag diri kay diri ra man gyapon ko nagpuyo sa kuan second floor ani nga gitagaya namo ba ana ba. Diri ra man ko nagpuyo." Nya murag walay malaagan, wala gani kuan gani so wala akong kasakyanan. Nya giingnan pud nako siya nga katong pag-anhin ako diri year 2020 ma-expire na ko ang driver's license ato. Anya kuan kanang timing man nga pag-abot nako diri ato kay pandemic. So pag pandemic era like year 2020 expired na siya. Kay lisod naman kayo siya ipa-renew kay sirado tanan. Like mura gani na timing jud siya tanan ba nga okay. Di lang ta mag kapoy-kapoy ani pa-renew ani ay wa tay kwarta pag-abot nito diri kay sirado tanan ning ana ba. So wala ko'y kuan driver's license na. Iya bitaw nang gitawag ako ang boss guys. Iya bitaw nang gitawag nga ano siya nga, unsay ngalan na, "What's the name of your boss?" Anong pangalan niya? Ano siya ba nga, ano ko nga si kuan gani. Tawag niya siya nga, "Hey boss, kani daw si Allen daw kay kuan kanang need daw niya og kanang driver's license ba kay mao daw niya requirements sa iyahang papeles ana ba." Feel nako 'no, dili naman jud siguro na requirements ang driver's license para ma-PR pero feel nako ganahan lang siya nga kuan kanang ipa-drive-drive ko kay basig mulaag ba. Feel ko mao na niya. Nakoy naingon ganina nga mo ni akong nabantayan sa mga Pinoy diri sa layo gani kay nga lugar is once makita silang Pinoy 'no, is mura sila dili sila ganahan nga mohuman ang tagay. Like ana ba? Once nga makita silang Pinoy samot ang layo jud kayo nga kami rang duha ba, uy na jud Pinoy like puangak karon na jud ko nakita og Pinoy na gyud dugay na jud kayo wala ko kitag Pinoy. So, gana like hubog na ko kay siya guys, mag-ana na gud siya, oh. Mag-ana na gud siya, hubog na jud kay siya. Kaya nagtrabaho pa man sila ganina niya, yang panit 'no, kay kana jung DPWH jud gani kaayo nga panit kanang lagom jud kayo ba kanang ilalom sa adlaw ba na sila magtrabaho, kanang init kayo, igang ana gani. Lagom jud kay iyang naong, iyang boss pod namang tapad man niya iyang boss. Lagom po kayo, maklaro kag sunburnt gani kanang ang shades ba kay maklaro kay sa iyang mata. Kaya diri kay lagom, diri kay puti gamay ngana. So mao talaga ana na gyud siya, di gyud siya ganahan nga maundang aming duha og kuan istoryaanay niya. Everytime nga mahurot na ako ang gitagay, kana ganing kahawaon ako kay see you again or whatever ngana. Ano po siya nga, "Can you give us 2?" Ano siya like, ito ka na kag maayo, eh." Unya, ana siya nga kuan kanang mao po ni ang di nako ganahan sa mga ubang mga Pinoy jud. Kana ganing mag-ana-ana sila ba nga kay nalingkod naman ako ang boss, mura gani sige na istoryaanay ba niya na ana akong boss nga taparan guro na ako ni silang duha 'no, kay join makimarites pud siya ba ingana ba. So mao to nga nangutana siya nako kay naman nagbitay nga kana ganing mga chichirya, nya mga mani nga mga peanuts. So moto na siya nga, "Sir anong gusto mo diyan sir?" Kato tanan 'no, gilibrihan na jud ko niya tanan. "Sir anong gusto mo diyan sir? Bili tayo para pulutan." Nya giingnan niya akong boss nga, "In the Philippines, whenever we drink
we have something to eat, nanana ba, we have something to eat. Nya sometimes 'no, naa jud sometimes nga mo gini di nako ganahan sa ubang mga Pinoy. Like kana gani ayo na anong i-explain pa mo guna nimo, like anong like daghan jud kayong mga Pinoy nga moanha og abroad, nga sige ra gyung yaw-yaw sa ilang babay is kanang, because in the Philippines, because in the Philippines, because in the mga ana ba mura gani do masamot jud kag kuana na masamot ka out of place gani, if you know what I mean. Masamot ka nga ma-feel nimo nga di jud ka taga diri. I don't know if ma-explain ba nako og tarong. Kaya ako di man jud ko moingon oy, unless sila mo'y mangutanan ako, ang foreigner may mangutanan ako, diha ako murag mo-explain ba. Pero dili jud gani ko moingon nga, in the Philippines we have the askal, that is the askal, that is the murag ana ba, we have the murag gani. I feel like wala sila paki ana no unless sila ang mangutana. Mo jud ni kasagaran gyud. Akong nabantayan samot na ng naay foreigner nga kuyog. Like mura gani do, wa man na sila nangutana nimo, nganong imo pa explain, nganong imo man jud nang ikuan, i-bring up man jud na nimo niya. Sometimes ang kanang reaction pa gyud sa foreigner kay mura gani di niya ma-gets or like dili siya ganahan nga ma-disrespectful kay dili niya ma-gets ang imong giingon. Or kanang murag ang iyang reaction ba kay, ah, no, murag gani para niya, okey. Murag wala ba, murag do ngano puwede shut up sa ka dira. Daghan ko siyang giingon gud. Sige siya giingon nga kanang kuan, "The goat kuno caldereta," ingana, "The goat blah, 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 caldereta is very good, blah, blah, blah." Ano ko nga kaya kanang lami gyud siya ingnon ba nga dili man gud like ang ilahang panglasa diri 'no, dili jud na kuan kanang 1:1 ba. Ang toyo nila diri lahi. Ang ilahang or di kay sila mogamit og betchin, di kay sila mogamit ana. So dili gyud na 1:1 gyud nya ganahan mura gani ambot lang gyud niya sometimes sapot 'no, lami ra gyud ihawa gud. Nya mo jud ni ang kuan ako, like mao siguro ni nga naghimo ko ani nga episode ba kay okey ra man ganing if if wala lang gyud ni natatak sa akong utok 'no, di jud ako maghimo og podcast episode pero natatak man gud siya kay ikapila na man gud nahitabo gud sa mga kapwa Pinoy nako ba. So mao istoryahanay raming duha 'no. Siguro pangutana nga, "Matagal ka na ba dito?" Ingana. Anya niana ako nga, "Ang tagal mo na pala, dugay na di kay ka diri di ay. Naa na kay balay?" Ano ko ba, "Naa na kay balay, naa na kay mga properties, naa na kay mga nabuo diri ba?" Niya na siya nga, "Wala ako'y kuan, wala akong properties dito, wala akong bahay dito." Nag-rent na daw siya kay ang iyang properties naa sa Pilipinas tanan. Like na iyang balay dito siya nagpatukod og mga balay, mga business naa didto. So diri, Australian citizen siya pero nagtrabaho ra siya diri. Anya kuan kanang nag-abang ra siya guys, nag-abang siya og balay, tibuok balay ang iabangan. Ana ko nga, sakto pudoy. Sakto po jud kay kuan kanang namo kay gitawag nga mortgage. Ang kanang mortgage, mangutang ka ana sa bank unya forever na nga utang. Imo rang bayaran always, monthly nimo bayaran I think, I don't know, di kay ko swito ana pero mura kang mag-loan ba para sa balay, para mabayaran nimong balay, para mapalit nimo yung ana. Pero ang problema lang is mahal kayo. So mura gani may pa imo na lang nang ibalay dito sa Pilipinas kay sa barato pa niya kuan ka ng makahimo pa kag daghang balay,
yan na makahimo pa kag daghang properties, mga business nimo niya, magtukod kag balay, pangabangan nimo, so mura gani naay passive income ba, ingana ba. So ako siyang giingnan nga kay mention man siya nga uuwi ako sa Pinas ngayong Holy Week, April daw ba, mauli siya Philippines. Ano siya, "Basig na kay baka may ipadala ka, baka may gusto ka ipadala." Ano ko nga, "Wala na talaga akong pera sir kasi kuan man sir kanang nagpatukod mi og balay sa akong uyab, unya ako ang na-send akong kwarta, mostly sa akong kwarta sir kay akong gina-send niya kay nagsugod naman og patukod ang balay namo." Ako siyang giingnan ana. Niya na siya nga, gano'n ba? Asa man din inyo sa kanang kuan di asa man ang kuan gipatukod nimo?" Ana ko nga, "Taga Cebu ko, pero ako ang uyab taga Davao." Mao to murag dire na ang na-change nga aura ba, dire na na-change ang aura guys. Grabiha lagi nakaana jud ko nga change naman ang aura niya, eh. Kay taga Ilocos man siya, Marcos man ang Ilocos. Marcos man ang Ilocos daw ana niya. Ako uyab taga Davao. Mura gani ang vibes namo ba kay nice ra kayo. Ano tagay duha niya para namo duha ana. Sus kay pag-ingon ako nga yung girlfriend ko taga Davao so dun kami nagpatayo ng bahay na anak ko niya. Ana din siya nga. Mura gani ang una is ana kasi siya nako. Nig atubang jud siya nako ba. Ana jud siya. Pag-ingon ako akong uyab taga Davao ana gud siya daya na. Duterte ka pala. Duterte ka pala. Duterte ka? Mura ganig unsa may ngan Duterte ka pala. Duterte ka? Duterte ka? Pagod ka mura gani ana gani. Duterte ka buanga ka? Duterte ka di ay. Anya ako personally para nako jud di jud ko ganahan politics. Di ko ganahan politics. If mo follow man ako sa Facebook no, wa jud politics moabot sa akong feed gyud. Wa jud politics moabot nga kanang mga BBM, Duterte, Leni, Sara, unsa pa na dira mga blah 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 dira. Di jud ko ganahan ana gyud kanang mga politika, wa jud ko ana gyud guys. Di jud mo kita nako ana gyud kuhaan ka ng mention og mga politika, mga apil-apil na mga Duterte ko, Marcos ko, Leni ko, ingana di jud mo kita nako ana kay di mo ko ganahan ana gyud. Di jud ko ganahan ana gyud. Kay because of ang mga ingani. Kana ganing nice kay inyong relationship, nice kay ang inyong pagtagdanay sa usag-usa. Unya once nga moingon na kag mo-mention na kag kuan lugar ra gyud ha. Imagine lugar ra gyud akong gi-mention gud. Niingon ra ko nga akong uyab taga Davao. Mura na akong giingon pero nausab ang amoang vibes ba. Mura gani Duterte day ka. Link ikaduha na mo gud ni nahitabo nako katong kuan pod katong pabalik ko diri last January. Pabalik ko Singapore Airlines akong kuan gamit. Cebu to Singapore unya Singapore to Brisbane. So katong Cebu to Singapore naay lalaki nga kana ganing mura siya gamayon siya, lagumon. Unyang iyahang gisuot kay kuan kanang ganing kuanon ni malupiton nga kanang murag binuangan ni malupiton nga kanang Bisaya sa Manila ba ana gani. Ana yung gisuot like skinny jeans, grabe yung skinny jeans lagi. Unya daghan kay siya kanang mga bag niya dako. Mura gyud siya Bisaya nga naa sa Manila gyud. I don't know basig ay maglagot na ko ana basig makakita siya nga video no niya. Kana siya ba nga buang ka. Pero mura gyud ana yung gisuot lagi.
Nya ako kay mag-ingani ra mo ko, mag-block ra ko tanan, kalo ingana. Usahay mag-short if igang kayo. Skinny jeans iya, murag gyud siya ganang I don't know dude. Sa mao to, Cebu to Singapore, sa airport pa lang daan sa Cebu, kita na jud ko niya gyud. Ana stand out mo gud, stand out gyud siya bang uban mga foreigner, uban ka ng mga you know, nya siya kay like dude, asa ka padung murag ganig kaano ka bang kabalo kaya ni siya kasay boarding gate, kabalo kaya na siya kasay yang bangko, murag makaana gani ko gani. Mura siya first impression ako, pero 'pag sakay na sa airplane, tapad ba gyud mi, buanga lagi. Tapad ba gyud mi, window siya, tunga ko, nya sa kilid nako kay foreigner. Like agiana na 'di ba, aisle na ba, aisle. Anya pagtapad nako, ga-mask man ko, kay kuan lagi mahadlok ra ka karang masakit ba, hawa ta ba, takdan. So mao to kuan pa gid siya kanang nag-phone siya, nag-video call sila sa Messenger sa iyang family, nya wala pa gid siya headset. So dungog jud kayo ang syagit sa mga bata, dungog kay ang asawa nga, "Asa naman mo? Asa naman ka? Nakasakay na ka? Like ana ba saba like, you know, saba ba ng airplane kay gali na mag-ana ba pero dungog eh." Mura gid nag-ano ron nagpiyong ra jud ko, nag-shades ko, nag-mask, piyong ra jud ko. Ana ra jud ko. Unya, sige na siya nga ana. Sige siya nga ana ba murag sign language kuno ay ba para dili kayo saba. Siya nga, "Sakay na ko, kasakay na ko. Nanami diri sa eroplano." Na ana gani, samba kayong mga napay manok nga motik tilaok, nagdo. So wala kay headset, lami ganaon ba? So mao to nga lupad nami gikan Cebu padong nami Singapore. Tulog ko, natulog ra ko kay ana. Nya weird pa jud kayo, nay kanang tangent 'no, nay tangent sa akong story. Sa atubangan ako, makita nako ang foreigner nga nag-cellphone like nag-ana gani. So ang cellphone niya makita nako, gamay ra ko kayong kita agad nga ana ra ba. Pero makita jud ako ang cellphone, naambot ako ang wala man lingaw kay you know, airplane gud. Inig moana akong liog ba. Mabasahan gid ako iyang text kay hayag gayang kuan screen. Basahan ako iyang text. Ang iyang ka-chat, nag-ingon ang babae, feel ako Pinay 'to kay Cebu gud mi gikan. Nag-ingon ang babae nga, "Why are you leaving me? I am so sad kay imo kong gibiya." Ay ana gani. Nya ang foreigner nga, "I am coming back." You know, balik ra ko, dadon di ka sa asa guro na abroad guro dadon like do kaana jud ko sa mga foreigner ba nga, dali ra ninyo ilaro 'no? Dali ra jud kay mo kanang diskartean ra mo mga Pinay 'no, wa jud mo pildi gid mo gyud, kaagi mo ka namang Pinay nga kusog mo diskarte. Wala mo kabalo, sunod uli ninyo diri inig landing sa eroplano, kuan ninyo, mosugat ninyo kay usa ka barangay, ana gani. Usa ka barangay, mga ligo usa ka barangay, moadtong Jollibee isa ka barangay, kanang mga ingana ba, limngana ko ba, dali ara ninyo ilaron, ay unsa man ta mo wa man moy kanang street smart gani, ingana ba ako nagbasa ko ana ko, anang babae nga, "I am so sad kay imo kong gibiyaan, you are leaving." Ana ba, ingon ako nga, ganing bayhanan ug ga-chat ni siya ani nga katawa ra man gud ni god ka ng mura gani nagchika ra sa sala sa iyahang balay ba, nagchika ra sila iyang mama niya, you know, ana siya nga, "I am so sad because you are leaving me." Send niya. Pero para sa mga foreigners like, "No, I'm coming back. I'm going to get you. We are gonna go blah blah blah." Like, wa jud mo. Pero anyways, mo to ang tangent story ko no hay. Back to our story nga katong mo jud yung first time nga na nahitabo na yung kanang mo mention gani kasi mong politika gani niya.
Honestly 'no, sa kaning first time wala jud ko ni-mention gyud. Siya mo ni-bring up ani, kay nakatulog man mi duha kay you know, sakay gud og airplane, kapoy gud ming duha gud ingana. So siya ang window seat, nya ako diri sa kuan ana, nakatulog mi, ako dali ko nakamata kay mura gani awkward mo kaayong nas tunga gud sa window seat, tunga niya aisle ba mura gani. Awkward ni ay di ta kaana sa tong kamot, di ta kaana sa tong siko, mura sao man ni. Dako pa jud itong foreigner nasa kilid nako. Gaana na gud iyang ulo diri oh, ana ba. Dako kayo. So nakatulog siya, nganga na siya guys. Now, mag-serve na og ganang mga pagkaon no. Serve na, "Hi sir, chicken or beef?" Kanang ana gani. Katulog mo gipukaw na ko siya. Dito na ako nagpabalo nga Bisaya pud ko. Kay wala mo siya idea nga Bisaya ako kay mura mo kog taga Singapore pud kunuhay ba kay nag-mask niya, nag-shades. So di jud mo maklaro nga Bisaya ko. Ako sige na nga pre, chicken or beef daw ni ana ko niya ba. Chicken, chicken. Chicken. Chicken eh, chicken. So chicken daw ti, ana ko. So mao to nga kaon namin duha ana siya nga. Well, nagkaon mi ana siya nga. Siya di ka bay? Oh, siya ko bay. Ana ko taga-asa man ka? Ano siya taga Naga or asa to siya, taga-asa mo siya eh. Taga Toledo man siguro to siya. Taga Toledo ko nga ana. Ana po ko nga taga Alegria ko. Siya nga layo-layo ba hagikan diya, layo-layo ba pero namin balay sa Talisay nga ana ra po ko. Tapos storyana namin duha kaon nga na. Unya nga mo ang topic naabot na gito sa kanang kuan. Ug unsa asa di ka padung? Ana ko ba? Asa di ka padung? Ana siya nga adto ko sa kuan. Sydney siya, pa-Sydney. Ako nga, pa-Brisbane ko, pa-Brisbane. Pila ka kuan, nagstoryanan na gud mi about sa kanang mga bakasyon gud. Ana ko ba nga, last week pa man ako molarga pero need man kog OAC so mao to nga na kuan, karon pa ko nakalarga. Pero niuli ko pag bla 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 nga ana, ano siya nga, kuan mo gubay, ani ana. Istoryanan na pud mi abot balay. Mura mo gini mo padung, mo jud ni always ang topic ninyo 'no, maabot ra gyud sa kanang property, balay, unsa napalit nimo ingana ba. Ana ko nga, sa ako ang gitrabahoan karon kay naka-save mo kog kwarta gud kay wala ko gipabayad og rent ba, didto na ako nagpuyo sa akong gitrabahoan, ingani, ingana. So, kuan kani nga time wala pa mi nakapatukod, wala pa mi mura gani naka-blueprint sa balay. Mo pa na yung nahitabo sa amoa sa akong uyab, wala pa mi nakapalit o wala pa mi nakakita og mohimo, ingana ba. Pero siya 2 years naman siguro to siya. Ani ako kay year 2020 ko so mag 6 years na ko ato. Ana siya nga nakapahimo na kog balay ba akong nagasto kay mga kuan siguro hapit 1 million ana ko niya. Ana siya nako, ana siya nga nakapatukod na kog balay, akong nagasto almost 1 million ay bangay ngana ba. Pero at least ba nga ako ang kuan na pud ko nakita gani na pud ko na makita ko na ingana gud nga mga istorya gud. Nga na pud ko nga, nagplano gani mi sa akong uyab gani pero amo ang budget lang kanang at least dili lang ta moabot og 1 million ba. Ako siyang gipakita like mao na yung mga blueprint to, ako siya pakita siya nga, nindot oy. Kana murag mga abot gyud og 1 million ako nga mao lagi ako lang gusto dili lang unta kaya maabot. Kay wala na di makabilin sa itong kwarta ani nga anak ko. So moto nga nice ra jud kay imong topic naabot mi sa kanang iyahang eskwela guys. Ana ko nga akong trabaho sa Australia 'no, kay culinary pero dili man ako ganahan culinary kay mechanical engineering gusto una. Anak ko, ana siya nga, "Mao ba? Electrical engineering siya." Sa UC ko main, ano ko, "Hala sa UC main po ko, unsa ka nga tuiga?" Ana siya. Ano ko nga sa UC main ko, engineering, mechanical, ano siya nga, electrical ko year 2014 ana. Imong anak ko nga, mao ba?" Ano siya, basig nagkuyog ta ato kay ang kanang engineering sa una kay magtapok ra mamuana gud sa isa ka classroom.
mga electrical, civil, mechanical sa UC sa una ana, ambot lang pareha ra ba na karon. So mao to nga kuan ka na ni ana din siya nga kaila ka ni kuan, ano ko nga, "Oh, kaila ko ana classmate ako na sa una." Tampuanga, eh. Basig nagkita dyan sa una ba, ana siya, "Kaila ka ni kani?" Ano ko nga, "Oh, kaila ko ana." Kaila ka sa ano ko siya giingnan, "Kaila ka sa katong naka-top sa mechanical engineering si kuan, Apa may ngalan ato nga amuhang top, Redindo Apa. Kaila ka ni Apa?" Sabi ko, "Oh, kaila ko na bay." Like mao gani close na kaming duha ba. Grabe na kay among closeness, grabe na kay among tagay na naman, grabe na kay among istoryaan nay ana. Hangtod nga niingon siya nga, "Kinsa imong gibotohan 'pag niaging eleksyon?" Ana gani, like nganong importante jud kanang ana gid oy. Kinsa imong gibotohan 'pag niaging eleksyon? Marcos ka? Lini ka na? Lini? Marcos? Kinsa imong gibotohan ana? Imo to ako sa giingnan nga, wala man ko niboto ato kay wala mo kabalo asa ta moboto ato kay mga presinto diri sa Australia god need mga like naa na designated nga asa ka moboto diri ba. Di parehas Pilipinas nga naa ray eskwelahan nga na gani presinto. Diri kay moadto kag mo dili online gani. Like mobiyahe pa ka didto ingana so ana ko niya nga wala man ko niboto bay kay kuan man bay ingana daghan kay siyang yaw-yaw guys, daghan kay siyang yaw-yaw nga buanga ning Marcos oy kadtong panahon ni Duterte ana jud blah, blah. Mura gani lami na kay hawa dito sa amuhang like mura gid to iyang istorya gyud. Mura gid iyang istorya hangtod nga nahutdan na siya og energy niya katulog na ba siya. Like grabe yung panahon ni Duterte oy naan nindot kayo oy. Nindot gyud ang panahon ni Duterte oy mga drugs. Like like wa jud ko ipaki gyud. Honestly lang. Pura na ako no wa jud ipaki oy. Bisag kinsay papalingkuron nimo dira sa kanang even if dili presidente 'no, bisag unsa pa sila katarong nga tawo, bisag unsa pa sila kaanghel, bisag unsa pa sila kanang religious, grabe kay katarong, good person kayo, naa gid siya kanang mga damgo para sa iyang termino kunuhay. Even if dili na presidente, ang kanang pulitika, naa na jud nay mga korap sa palibot gyud. Naa jud nay korap nga sa palibot nimo, nga birahon ka pababa, nga dauton ka, bisag unsa makatarong, naa nay mga kurakot. Department of Tourism, Department of Health, Department of whatever na mga DPWH dara. Lisod gyud na oy na mga kurakot yang nagtago ra ba, So mura gani what's the use nga magkuhan ka ng kasi tawag ka na nga magvo-vote og tarong nga tawo if ang sistema daan is kurakot na. Ang kanang korap, ang kanang term nga korap, whenever nga makadungog ang mga Pinoy anang korap, kwarta ra man gyud ilang mahuna-hunaan. Ikurakot kwarta, nga na ba ikurakot ang kwarta, corruption. Ang kanang corruption 'no, sa other term, ang kanang corruption kabantay mo anang mga tarong nga tawo unya nahimo silang evil gani kay na-corrupt sila. Like for example, Angel siya 'no, Angel hayag kay siya, naa siya kanang kuan Halo, sa Bisaya ng Halo. Hayag kay siya, aninag kay ba, maliwanag kay ba, angel kay siya. Once nga na-corrupt na siya, tubuan na siya og sungay, na-corrupt na siya, ngit-ngit na kayo, nahimo ng skulls and bones ang iyahang mga kuan, pako, ingana kay na-corrupt siya. Mao man gyud corruption guys, nag-corrupt ay mohang pagkatarong nga tao ba. Pero para sa uban is like corruption like kwarta, na-corrupt ang ilahang like for example, ikaw anghel ka, surrounded ka og mga corrupt nga tao, nga gihuna-huna lang silang kaugalingon. Unsa man nimo eh, na i-fire nimo sila, ilisa na po sila nimong lain kay ganahan jud kang tarong tanan, kurakot na sad. Like imagine good,
For example, imong amigo nga tarong jud kayo imo na imong i-head sa kanang Department of kani. Unya ang mga ubos ana niya sa kanang organizational chart kay mga kurakot man. So murag usahaw na ni normalize na mga kayong kurakot good. So, mao nang whenever nga naay makigstorya nako about politics, like wa jud koy masulti gyud. Unsa may sulti nako taon ana ay? Yeah, no? Like nindot kasi kani, nindot kasi kanang ganahan jud ko ni kani nga na bisag unsa makatarong dira no, ang imong organizational chart naa na mga kurakot dira. Wa jud nay ayo gyapon. Birahon ra gyapon ka anang pababa, yung image nimo maguba ra gyapon kay normal nakaugat na magunagod sa sistema sa Philippines, you know? Kanang pulitika dili ra man naingon nga kanang national politics, you know? Unsa pa ng mga local politics ingana. Even kanang sa eskwelahan ay mga politics, even kanang mga fraternity na sila yung mga politika dara oy. Duol sila sa mga leader na mga politika, alam mo yung ana gani. Once nga maka once nga ang tao maghunahuna og politics is like presidente, senador, konsehal ingana. Do ang kanang politika naa mo gani kanang mga power, influence. Kanang mga ana ba ni dili ra na kay sa nasyonal o ganang mga lokal na po na yung mga barkada linyo na amoy palit politika dara kanang mga ana gani. So lisod jud kaayo whenever nga encounter ka og ingana nga tao nga ang iyahang mindset ba it's like pataka ra siyang basa dira sa online, iya nang gipang-consume ang unsay makita niya. Wala siya kabalo if fake news ba ni, kunya ma-adapt niya sa iyang everyday life ba. Mga politika like mao ni mao na siya kaana jud kong mga grabihan ninyo eh. Unsa naman ta wala na jud pag-asa ang Philippines ani kaana ko. Wala jud pag-asa ang Pilipinas ani finganer kita always. You know? Grabe naman eh. Samot na kanang sobra na jud kanang sobra na gani kay ka-politics gani nga inigtan-aw nimo sa iyang Facebook profile no, puro ra gyud ang pulitika gyud. Puro ra gyud na kanang mga naong ni Marcos, naong ni Duterte, like do unsa naman tawo mo eh? Wa na mao gyud na inyong everyday life. Mo na jud na inyong kinabuhi jud. Mga apil-apil mo anang you concern magud kay may ani good kay kami mga people lang serbisyo ano anda ba niya kay pataka ra gyud mo vote saon man ni. So mo nang wala jud kay apil-apil ng politics. Wala jud kay apil-apil ng politics kay mura man gud gyapon guys. Mura gyapon. Di na siya matangtang, nakaugat na siya. Mura siyang taya ba nga lisod kitang tangon gani dapat imuha na lang yung palitan og bag-o kaysa imuha na lang ning sigihan nimo og welding. Like for example no, taya na jud kay siya. Imo na sang tap-tapan, weldingan na sad nimo nga na taya na pud diri ana. Hangtod nga makaana ka ba nga nindot na kayo, nice na kayo, nice pintal, nice na kayong pintal. Pero ang sulod ana dud taya gyapon na di na na matangtang magpalit na kag bag-o. Yun ang usaha man na pagkuan bag-o sa sistema sa Philippines if taya na jud ng sulod ana gyud. Need na gyud na like tanan no, overhaul na gyud ni mopalit na tog labay dagat ni tanan. Palit og bag-o. Kay di na gini mada, grabe na dyan ka corrupt. Ano ni. Muna ako ang thoughts about politics. Muna wala kay post-post ano like daghang kay mga influencers no nga saba kayo about ng politics. So mura gani mga expert jud kayo like unsam jud bright jud kayo daghang ko credentials nga na ba guys. I don't know. I don't know like mura mo og mga sheep gani nga kanang mo follow lang kung unsay nag-viral. Unsay nag-viral, unsay daghang shares is like kani akong tuohan. Yeah, I don't know. Muna hindi ko ganahan kaya ng politics gyud. Sa una no, ang kuha ra gyud ako sa politics, pinakaduol nga ni abot sa akong life is na president ko og SSG.
Supreme Student Government. Pag high school, president ko og SSG. Anya, mora na siya. Pinakaduol nga ni hikap ko anang politics. Sa una ko tong ganahan ko nga ipa-SK, SK chairman nila ba sa among barangay. Unya ang kapitan kay mga auntie pa dyan ako. Sa pika sa kuwang auntie, sa pika sa kuwang auntie. Unya kuanan ko nila, gi-offeran ko nila nga ikaw amo ang SK chairman. Saan na nimo? Kisa mga auntie mong pilion. You know? Ana ni Dool si kuan. Auntie na ko nga isa. Ana siya nga dong alin. Unsa kaya kuwaon ka na mo SK chairman dong? Karong umaabot nga ka ng eleksyon ba? Mo to na ano ko nga nanghid. Takar ko ingon ba? Nanghid sa ko siguro ko nilang magpapa kay like ana good. Sa mo to siya nga kay ikaw man like you know like na ako influence ko no hay na ako no hay mo maayo daw ko musturya whatever maayo daw ko kanang mo pakibagay og tao nga na ba nadugay ko ng mga words kuno hay nga whatever ko ambot ko doy di mo to ang pikas na pud nga auntie kapadala siyang tao kapadala siyang tao sa balay ayo nas alin dira day ito ana pud ko nga Lene nangita nimo sige dong ali sa ko diri dong kay makigstorya ko nimo duol pud taon ko ana pud ko niya nga nga naman sige pangita ka ni auntie nimo auntie nga gatong isa na pud nga mo lansar ba pangita ka ni auntie nimo kay kasi makigstorya sa nimo unya sa ko utok gud nakaana ko gud nga kuhaon ko gis ka chairman ani muto ana ko nga ay katuning kuan about sa SK naalala ko ba katuning about sa SK istorya sa nimo kay kuhaon ka niya ikaw ang iyang chairman SK chairman Chaot. Amo to wa ko nagpadayon nilang duha larga kong syudad ningkamot ko sa akong kaugalingon unya mo na ni karon alin sanity you know mo magani nakabati sa politics god kay ang mga relationship gyud guba man maguba jud namang giuban nga grabe kay sila ka passionate ba grabe kay sila ka passionate grabe kay sila kanang ka enthusiastic gani nga mura gani kung sa NBA pa na no it's like if lain ka nga team di may managad nimo nga na ba like sa naman tao ni oy unsa din naagi sa ana di ay kanang magguba gani relationship na to tabangan juga na nila mura mura magwala lagi ka na tabangan lagi mura mag luoy japon kayo ka lagi sa nakatabang jud na sila nimo na jud nakuha na nilang yung mga politiko jud you know nagtaas ring tax taas yung mga kuan palitonon sa dira like mga tarong nga karsada gubon unsa may nganong passionate jud kay ka oy you know unsa jud di ay I don't know dude pero anyways guys mora to ako ang kuan kanang masturya karon basig mo balik to siya karong gabi iba magkaon na lang ko daan kay wala ko'y kaon na to nga tagay na mo no dali jud ko nahubog yun gikan magtrabaho god so kuan na gani kapoy na gani kaayo na diretso pa jud tagay na every time nga mo inom ko it's like di siya mo undang another na po another ako nga do kaupat na gud ka baso good di ba jud baso nga kanang ingani ra gani nga baso kad dako like mura ra gani tagayanan ninyong beer wa ngani dako kay nga baso oy bahala ka dara anyways mora to guys 50-minute episode thank you for listening I hope nice ra tong audio ani pahuway sa ako kay motrabaho na pagutod-tod piyong sa siguro ko maklaro na sa akong mata ba kapoy ko thank you for listening guys see you in the next episode